Okay, hello guys. Karon pa nako na utingkay ang katong mga idala sa ako ang mga higala diri nga mga misyonaryo gikan sa Amerika, no? Akong dunay gipanghatag nila nga token sa ako. So karon pa nako na li, no? Karon pa nako na li guys nga kini nga cross, no? Kini nga cross gikan ni didto sa Jerusalem. Kani o kani nga cross. So makita nimo diha nga dili lang basta-basta na siya nga cross. Kana cross man na giunsa man na ana siya pero pag-abot diha street food siya. So kini gihatag ni Brother Louis Hernandez, no? Ingon pa niya didto ni sa Jerusalem, no? Didto ni sa Jerusalem gipalit nila, didto ni gihimo mga token, mga mahilig man kuning mga foreigner og kining mga souvenir, no? So gihatag niya nako. So nagunahon ako ani nga basin og gamit ko ni sa akong butangan ko ni siya og kining kana bang say tawagan ni ani. Okay, so uton ba naapoy mga seed, no? Mga seed gihapon ni guys nga gikan gihapon didto sa Jerusalem. Kani seed daw ni dito gyapon ni sa Jerusalem ni kuan nila gipalit, no? Kani seed daw ni ngagikan sa Jerusalem. Salamat ko ni Brother Louis Hernandez o sa tanan nga missionary gikan sa Amerika nga maoy dala niya diri, no? Kani seed ni siya guys ngagikan sa Jerusalem. Unya doon na po'y mga bato guys, no? Mga bato nga gikan gyapon sa Jerusalem. So ako wala man gyud ko ani magdahom nga maabot ning mga batoha diri sa Pilipinas. Gihatag nila sa ako, no? So mo ni guys, niya pagyoy mga puti nga mga say tawag ani mga gikan gyapon sa Jerusalem. So mo ni nga ako bisag dili ko Hudiyo, wala man ko kaadto sa Jerusalem, pero ni adinhe na cross gikan sa Jerusalem. Ang kahoy ani didto ni sa Jerusalem guys. Murag katuning kahoy tingali nga tugas nga lansangan ni Kristo. So mo ni guys, kini seed cross gikan sa Jerusalem, bato guys nga white gikan pahapon sa Jerusalem ug mga nagkalain-lain nga klase sa bato. So ilaning gihatag nako diri unya. Salamat kay Brother Louis Hernandez nga maoy naghatag sa ako niini isip souvenir nga wa man jud ko nakaadtog Jerusalem pero gidalaan kog seed gikan sa Jerusalem, cross dito gibuhat, kahoy dito o kining mga bato guys. So that's the very miracle for me, being a minister of the gospel, that I'm not able to going there in Jerusalem, but there is things from Jerusalem that I'm here in my hands right now. That is the miracle that I have owned things from Jerusalem. So muna guys nga I'm so proud to the Lord being a faithful servants nga gidalaan ko dinhi ni mga gamit nga gikan sa Jerusalem, no? Cross gikan Jerusalem. Mga bato ng klase-klaseng bato ug seed nga gikan sa Jerusalem. Una nga salamat kay ko sa among friendship sa tanang missionary nga nag-ari diri og salamat po ko niini guys. Picture pod sa akong higala nga maupoy lead sa maong
team sa mga missionary nga mga doctors para sa pag-conduct og medical atong miaging August, no? August ba to? July 24, no? So mo ni guys akong pakita ninyo para makabalo mo nga na ako'y mga butang nga gikan sa Jerusalem nga miabot diri sa akong kamot karon. That is miracle, no? That is the miracle because wa mo nakaadtog Jerusalem pero gidal-an ko diri og gikan didto, guys. Unang salamat sa Ginoong nagtawag nato nga gipakitaan ta niya og milagro. And that's all guys, salamat sa pagtanaw.